Paliga sa basketball sa Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City. Daw nahimong boxing human nga nagkagubot ang duha ka grupo nga nagkainitay atol sa ilang dula. Duha ka basketball team nga nalambigit sa kagubot giban na sa maong liga sa barangay. Ani report ni Cyril Chavez. Nang lupad nga mga kinumo, mga player nga gitabangan og kulata og nagdinaganay nga mga player ingon ani ang nahitabo sa paliga sa basketball nga daw nahimong boxing sa Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City adlong Domingo. Sa video ni Vanessa Aleria Monredondo, kita ang kagubot nga miresulta pa nga maigo og kinumo ang pipila ka players sa duha ka team. Sa laing video nga gi-upload ni Vanessa, kita ang daw sinugdanan sa kagubot. Pipila ka higayon nga adunay pisikalay nga nahitabo kung asa adunay pagpaniko, pagpanuklod o pagpangwakli nga nahitabo nga miresulta sa rumble tali duha ka team. Gani mismo si Barangay Agusan Chairman Andrew Melieza mitabang na sa pagbuwag sa mga nagkagubot ng mga player. So wala na gid napunggan. In fact, dying seconds naman lang unta to nga nahitabo. So nag-foul ang pikas nga team, then pag umanog free throw ni balos mo tong pikas mo tong wa gid na napunggan ni irap gid ang kagubot. Nasayran sab nga daan ang adunay bikil ang duha ka grupo tungod sa ilang mga dula sa laing paliga sa ubang barangay. So most likely ang katong duha ka team di nato ipabalik kay mo lagi di man pwede nga ang ato is lingaw-lingaw man unta to tungod kay upcoming pod ang ato ang fiesta. Sa kabahin sa Cagayan de Oro City Police, nabutang na kini sa blatter apan wala na mipasaka pa og kaso. Panghinaunta nga dalhon nila sa bugnaw nga pamaagi o i-instill sa ilang hunahuna ang spirit of sportsmanship. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.